Mangigala o ang suki nga tigpaminaw. Ani nasab kami sa programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon nga gitituluhan og mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gipasugdahan sa magtutudo nga nailaw gitahod na mo nga di Master Tomas Dionisio nga motuman ang tao sa dili kini siya karon maoy katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa sa kalibutan. Bosa angay gyud unta gyud nga kining among pagpadangat dinhi sa kanginan hatagan gyud og dakong pagtagad o importansya nga magpatalingkog kay ngano bulan kadtong magapaminaw no o kay ang panahon buluwanon sad kay dili lang ang panahon nga maingon lang sige niini sama sa kapanahonan sa atong sa panahon sa Ninuwe nga diin gihatagan siya og sugo sa Dios tungod sa mga tawo nga nakita nga daghan na kini og mga kaspakan. So mao kini ang kining among pagpadangat karon mao kini ang kasumaran sa panahon ni Noe. Lahi lang kay katong kang Noe alang man kato sa kalawasan pinagi og arka. Pero kini karong panahon na dili na arka kundi gingharian nga diin duha double standard. Gingharian nga kini unya puhon mapadayag raw niya piragis gahom ug gingharian nga din gahom sama sa pag ayos sa mga sakit o mga kaluyahon. Mao kini nga gingharian dili ni literal kay mao man kini ang priority kaniadto sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga diin ang iyang mga ginsakupan mura sila og kining nabalaka sa panahon unya nga unsa unyay pagakanon o unsay pagaimnon no pero unsay sulti sa Ginoong Kristo isip pasidaan matupan niya ayaw ninyo pagpangita ang inyong pagakanon o pagaimnon o ayaw na pagkabalaka sa inyong una kay ang tanang mga nasod nagapangita ininimong butanga o ang inyong ama na sayod nga kamo nagakinahanglan nini. Mao ni karon ang priority nga kinahanglan gyud nga maoy buhaton sa tao. Pasidaan lang ni kadto pang panahon na gipasidaan. Matod pa sa Ginoong Kristo, mao hinuoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios og kining mga butanga igadugang ra kaninyo. So ang pagpangita sang gingharian dili siya literal kay kun ang gipasabot nga gingharian tuas taas kay mao man ang atong mindset no nga pag hisgot og gingharian to magyanas taas to sa langit dili na mo yung gipasabutan na kay ngano adunay mga butang igadugang sa paunsa man usa na pagpangandam may tabo niya ang kaguliyang ipag-apektado ang mga tao nga dili na kahigayon sa pagpananom unsa dia negosyo unsa dia wala na unya makaon sa ato pa mo na gipangandaman dia kining gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga mao'y hinuoy munahon pagpangitang gingharian ug ang mga butang igadugang kining mga butang nga gihisgutan nga igadugang ra no igadugang ra sa tao sa diyang makaplagang gingharian mao kini ang mga butang nga diin walay pagkahurot no dili makawat sa mga kawatan o kini mao ang gitawag sumala sa nakasulat sa Efeso 6:17 pulong sa Dios busa importante nga kinahanglan gayud ang pagpatalinghog sa matag
sibya na mo din sa kanginan. So, ihatag ko na lang kamo sa ato nga amo nga lead evangelist samtang mintas wala pa maabot si Sir Patio. Ug kinusab si Brother Samuel Montimayor din no, makauban usab nining tungura sa pagpadangat na usab ninyo kamaturan nga mga kamaturan nga puros lamang nakasulat sa Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master dili kanamo og padayon usab kini nga among ipanudlo kaninyo. Bueno, sa padayon sa gisgutan sa atong igsoon kay atong igsoon murag gigana naman kay ni siya nga muwali gyud imbis magpaila og siya siyang kaugalingon matagi giya naman pamatud-an mo niya nga importante gyud ang tao nga makakaplag diya sa gingharian. Bueno, ato ning sundan kay lisod man kayo iyara man ning giablihan. Unya lisod kayo ni natog atong sirad-an. Okay. Usa kay naghisgot man ang atong igsuon og gingharian, ato lang ning sundan ang iyang gusto kay ganado manggugay ni siya aning kaning martis gingharian mga kaigsuonan no kay may masad maka mamusad ni importante nga makaplagan sa tao tungod kay ang uban god labi na sa mga atong mga nagunang mga pagtulunan o relihiyon nga atong gipasakupan kani sa biporta nga naabot din sa pagtulunan sa Espiritu Santo. Sakop ta diya sa naguna nato nga mga relihiyon nga gipakasupukupan usab sa atong mga katigulangan. Wa katong namatag kahayag. Mo na namatan atong kahayag unya. Ila man ang doktrina sila may naamagani na sa ilang pangagyion nga ipaabot ang gingharian sa Dios. Pero wala na sila paglantaw nga unsa di ay kabililhon ang gingharian sa Dios ug unsa usab ka ng gingharian sa Dios nga angay dawaton sa tao ug alang sa unsa usab kana. Mo na nining panahon na karon amo ning itug-an amo ning ipasabot ninyo mga kaigsunan sa pamasin nga may baluan ninyo inyong matibang-timbang ang inyong karong gipakasakupan kung kana tinuod bagyog ka nang nagsunod ug nagtuman sa mga nakasulat sa Biblia. Bueno, Bradines, kay gana man kay kanining gingharian pangaton na intika sa unang panahon Bradines sumala sa Biblia ang Dios ba nagtukod bagyod siya gingharian nga gisgutan sa Biblia basaha Bradines ang Daniel 2:44 adto ta mag-unang open sa atong tema karon kay bisag wala ta tema nga nabuo gyud pero gumikan sa imong gihisgutan ako lang ning sundan Brad Dines aron usab ang mga tawo nga gasunod mahibaluan sa niya kung unsa di kabilihon kanang gingharian nga gisgutan nga ipatukod nga ipapakita kana sa Dios sa kalipang panahon na ang Dios na nagpasidaan ug siya mismo ang kanang nagtukod niya ng maong gingharian. Palihog ko Bradines pagbasa ang 2:44 sa Daniel aron mahibaluan nato ang sistema lugar kung unsa gyud ang gipasabot niya na may tungod sa gingharian sa Dios nga gisgutan na sa kaning panahon sa bisan pa sa mga propeta mga nila ni kanang Daniel okay kanis Daniel usama ni sa propeta san Brad Samuel no basahon ko ang mahitungod ini nga nisgutan sa propeta nga si Daniel dinhi sa kapitulo 2 bersikulo 44 nga matod pa dinhi og sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom ni ana mahabilin sa lain nga katawhan apan kini magadugmok ug magautot kining tanan nga mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. So mao kini adunay paghisgot nga gingharian nga diin nalakbitan ang katawhan. Meaning, kini ding gingharian nga gisgutan din sa propesya ni Daniel
Muabutay ni siya kay naghisgot og katawhan. Nga Unya, matod pa ang Dios daw sa langit, Brad Dines, oh, nagtuko daw og usa ka gingharian, nga dili daw malumpag. oh, di madugmok. Unya kanang gingharian nga di malumpag, maoy magadugmok sab sa ug magaut-ut sa tanang mga gingharian. Oh. Ug kini gipasabot ka ng gingharian Bulungtad. ha, bulungtad daw sa walay katapusan. Muna ang kasaysayan diha mga kaygalaan ug mga kaigsunan, may ngutungod sa gingharian nga kanang gitukod sa Dios o pag nga mo kanay gisgutan nga atong mabasa sa Biblia. Sa to ba, oh, Brad, no? Ako lang sumpayan, no, sa kining gisgutan din ni sa Daniel 2:44 nga magtukod og sa gingharian. Ato gini masabtan nga di gini sa tukuron sa langit. Kay ngano? Automatic nga naman sa langit ang gingharian, pero kani pagtukod din kay nagilisgot magkatawhan, ang katawhan na masiyuta. Siyempre din ni siya tukuron, no? Ato na ron masusuya, ato na ron mapiho Bradinis kung unsa gyud ang buot ipasabot niya ng maong gingharian nga matud pa maoy magaut-ut daw kay magutot pa doon na kagahom ng maong gingharian. Dunay pakigbisog ini. Maoy magaut-ut pod sa tanang mga gingharian. Busa sa pagabot sa panahong Kristiyano, giunsa kana pagpahayag ni Kristo O sa para may baluan usab kana siyang mga sumusunod mga katawan ba followers. Kay kaning kan Daniel, dili man ni panahon sa during the time of Jesus Christ. sa size no ibin ni Brad. Sa panahon sa kanang kang Kristo giunsa na pagpahayag ng gingharian sa Dios. Brad Dennis na gitag na ni propeta Daniel giunsa na pagpahayag usab sa atong Ginoong Hesukristo. Paliw ko pagbasa ang Mateo 6:9, Brad Dennis, aron mapiho na to ang kasaysayan kung unsa ang buti pasabot niya ng gingharian kung giunsa kana pag-abot sa panahong Kristiyano. O sugdan ba na kana niya nga sugpapangita sugdon ko kanang lang mong gingharian nga katong gihisgutan ni propeta Daniel nga ang Dios daw sa langit nagtuko daw usak ka gingharian nga dili malumpag. Unya mauday muot sa tanang gingharian ug kana siyang mong girana mo nay mulungtad sa walay katapusan matud pa sa atong mabasa sa Biblia. Giunsa na kana pag-abot sa panahong Kristiyano. kani sa pag-abot sa Kristiyano, no, diha mismo sa atong Ginoong Kristo sa iyang pahayag nga ipaagi kini og pagampo. Pangita kana. Sumala din sa Panak city. ka ng gingharian na, pinagis Sumala sa din sa pag-ampo. city. Og sa inyong pagampo aya kamo pagyamyam sa mga pinulong nga walay kapuslanan ingon sa ginhimo sa mga hintil kay maoy ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. So laktad ta sa 9, no? Batod pa din sa Ginoong sa Kristo, busa pagampo kamo sa ingon ni ini nga paagi. Batod pa sa padayon. Amahan namo nga naa sa langit balaanon unta ang imong ngalan, panhiya ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton din siyot imong langit. Sa to pa sa Diyos sa pag-ingon nga panhiya, klaro na gyud kaayo kay ngano koy og kining demand o mandatory nga panihon, di man pwede nga panihon dito sa taas o sa langit. Paingon gyud ni siyota panhiya mo ni umaabot dato sa ilang panahon ang gingharian palabuton gyud siya mo nagingon panhiya. So mo ni dinay kon ato kinig yung laktoro na kay aron kuan makakuan sa oras, no? Kining gisgutan nga gingharian, Brad. Dinhi sa payag gapon sa atong Ginoong Kristo, gini ni masabtan nato nga kini ding gingharian dili ni literal. Pero sa dili pa na Brad Dennis, kanang giingon nga gihatag gisugo ni Kristo nga ipapangita, ipaampo ka sa metod sa gingharian nga moabot. Kana gisugo usab na niya gawas nga ipaampo, gisugo usab na niya nga moy unahon pagpangita. Niyaw ang maligon nga prueba akong dugangan kay oron maligon ba? Sa Mateo 6:33 gingon, matud pa sa atong mabasa, apan mo'y unahan ninyo pagpangita
ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios katong gingharian nga ipapangita Pagi- ug ang pagkamatarong nga gikan daw na sa Dios ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra Nagi diha idugang. kaninyo. Busa kato diyang gingharian nga daan pas pinasugdan nga gisgutan ni propeta Daniel nga pag-abot sa nga katong gingharian na mo matud pa mo dugmok sa tang gingharian ug katong mulungtad sa walay katapusan pag-abot sa panahong Kristiyano gipaluap to niya nga matud pa gisugo niyang ipapangita kanang maong gingharian nga para nga makitaan ka na ang paagi sa pagpangita pinaagi sa pag-ampo mga kaigsunan nga ipaamana mo gingon to naka sa langit pagdaygon ang imong ngalan umanhi ang imong gingaran o dinis yuta maingon sa langit gipaagi na sa pag-ampo mga kaigsunan para may dangat ka ng maong gingharian nga gisgutan sa Biblia. Pero ang pangutana Brad Dines mao na ni kanabang gingharian nga moabot nga gipaagi sa pag-ampo nga mao nay sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga ipapangita kana ba makita ba na inig-abot yan na maubanan ba na pinaagi sa mapaniid sa tao nga mo iabot anang gingharian sa Dios nga gisgutan sa Biblia mo ba na buot ipasabot ba Dines kanang gingharian sa Dios nga makita ba na pinaagi nimo mailan ba na nimo pinagis mapaniid sa tao nga iabot na nang maong gingharian sumala sa Biblia. Palihog ko brad ang kapitulo diha kay pabrawgo na kuanan ako. Niya Brad sa Dines sa basahon sa kanang nakasulat sa Mateo nga ang gingharian sa Dios mabot nga na nga dili ubanan og tilimadon ama na sa basahon na to ang nakasulat sa 28 ato ning basahon ba Dines kay murag na nalinggatan na to nebe nga kanang mong gingharian nga Mapaniid, dili mapaniid. dili mapaniid ba Oo. katong dilingon nga tuara Mateo 24. nga palihog ko pagbasa Bradines Mateo 24 man na siya. mingon ka nga dilingon nga tuara o kay ang gingharian sa Dios anaara di ay sa taliwala kaninyo naman na diya sa Biblia basahon ta Bradines kay ang ato dinigod nga wala kayo ta maka kun ani ang gingharian sa Dios na matud pa sa atong mapasarot dili siya mingon nga tuana o diara kay ang gingharian sa Dios Bradines dili man guna inubanan lugar sa kanang Tilimadon Mapaniid natin Lucas. Palihog kong basa sa Lucas Bradines Lucas Lucas 17. Kay mo na importante gyud Bradines nga nga Bradines basahon ta kining nakasulat sa Lucas ako na lay basa Bradines kay murag Mateo 21. kaning Lucas 17:21. 20 hangtod sa 21 nga sa dihang gipangutana lugar si Kristo ngadto may tud sa mga 20:21. Parisiyo nga matud pa ug sa gipangutana siya sa mga Parisiyo kung kano sa ang iabot daw sa gingharian sa Dios ngadtong pangutana sa Parisiyo siya mitubag kanila ingon si Kristo ang gingharian sa Dios Muabot nga dili pagaubanan daw sa mga limadon nga mapaniid ug dili usab sila magaingon diara o tuara kay tanawa ang gingharian sa Dios anaara diay sa taliwala sa inyong taliwala o anaara sa tiliwala ninyo. Ang gipasabot ni Brad Muna ang si Kristo netong panahon nga kanang sa diyang nangutana ang Parisiyo kung unsay ilanan kang sa iabot ka ng maong gingharian pero unsay pahayag ni Kristo ang gingharian daw sa Dios dili imon inubadan og mga tilimadon mao ba to ang gisgutan Brad
Bradines No. nga kanang mingon ka nga tuara o diara kay ang gingharian sa Dios daw anaara di ay sa taliwala kaninyo. Ano man? Tungod kay matud pa sa Biblia may tuod sa gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios ugod Bradines kana ba kanang pinaagi ba na sa mga kuan kanang mga hinimo og mga sa ito pa nga Palabas? material ba mga materialis na kanang himuon anang maong gingharian sa Dios unsa bay gi pasabot niya anang mahutungod na ng gingharian sa Dios Bradines palihog ko anang mabasa nato sa unang Korinto sa iyang kapitulo 4 20. versikulo 20 kay aron makuha nato ba nga ang uban nagtuo sila nga kanang gingharian sa Dios nga gipapangita nagtuo man sila gud og Literal ba? kanang literal na nga gingharian nga sama sa maghimo kag kanang Okay. maghimo ka og Kanang building mga o building edipisyo mo na siya mo ni pagtuo nila. katod nga pagkasulti sa kinaraan Kay gingharian god kay gingharian god kingdom gud na pareha gud anag Kingdom of Kana ba? Saudi Arabia di Oo. material Kana mo ba gina. ka nga buluwato na nga pamagihan mo baka nay buti pasabot niya nang gingharian sa Dios nga gipapangita o ipapangita ni Kristo nga gisugo niya nga makaplagan po na pinaagi ra po sa pag-ampo kay mo man gingon Usa sad na pa sa pagampo. pag-ampo kamo Pero, ini nga paagi Pero kining niya ang gingharian oh. pero kining gingharian nga gisgotan no sa panahon sa Ginoong Kristo. Mao kini ang deklarasyon ni Apostol Pablo nga sumala niya matud pa kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kun dili sa gahom. So ang gingharian sa Dios no nag-indicate na og gahom, nagtumbok gyud og gahom. So kung maghisgot maganita og gahom sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nadawat ba ni sa iyang mga tinunan? So, dinhi Brad, kung ako tong basaw ng Mateo 10:1, na dinhi ni nagsugod sa Mateo 10:1. Matud pa dinhi. Relatibo mo gini sa gingharian ang gisgot na dinhi. Marcos. Mao ni siya de. Sa panahon sa itong Ginoong Kristo, no? Sa dihang nagpili na siya sa iyang mga tinunan, kadtong napulog duha. Unsay gihimo niya? Sumala din niya sa nakasulat. Basahon ko lang ang Kapitulo 10 sa Mateo, versikulo 1. Og ang iyang napulog duha ka mga tinunaan iyang gitawag ngadto kaniya og iyang gihatagan silag kagahom batok sa mga mahugawng espiritu aron sa pagpagula nini og sa pag-ayo sa mga sakit og sa tanang kaluyahon. Sa ato pa hatagan sila og kagahom. Sa ato pa kagahom di gahom mao ra gyapon na siya. So kanang kagahom nga gihatag nila, no? Kung si Kristo ang pangutanon, naa ba na ni adtong panahon na? Kay gihatagan man niya sa ang iyang mga tinunan. So, ako lang tiwason sa Brad Samuel ang gipahayag dinhi sa Mateo 12:28, no? Nga matud pa dinhi kini siya relatibo gyapon ni sa gingharian kay sa panahon Yadtong gahom bro si Sar kanang Bradines di mana na to atong ipa acknowledge sa tanang mga namati nga ang gingharian nga buot gipasabot gipapangita dili to gingharian nga panday-pandayon ha. Ang gisgutan diya nga gingharian nga matud pa ang gahom niya na matud pa mao'y magadugmok ngadto sa tang mga gingharian. Ibasa na tong unang Korinto sa 4:20 gahom din na ang Gahom, gingharian. Ha? O kung saang paagian ang gingharian nga gahom nga matud pa nga ilanan nga mo nay nagisgot gyud nagkagahom. Dito ni. Matud pas basahon ni Bradines, paliw kong basa Bradines 12:28 sa Mateo. Dito man ni sa iyang mga tinuon gihatag no karon, giklaro ni dinhi sa atong Ginoong Kristo. Mahoy tungod ini nga gisgotan niya sa paghatag niya sa kagahom, no? Matud pa niya dinhi apan
Kung pinaagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa, nan ang gingharian sa Dios nahidangat na di ay diha kaninyo. Sa ato pa, atong masabot nga kadto dayang paghatag og kagahom, no? Pinaagi day kadto sa Espiritu sa Dios nga makapagula daotang Espiritu sa lawas sa tao, makayog mga sakit. Nahidangat na daw sumala sa Ginoong Kristo. Nahidangat sa iyang mga tinunan. Ang unsa ang nadangat? Ang gingharian. Ang gingharian. Oh, Ato sa ginang ito literal ato gyud. ginang essential brad din sa mga tao nga nagsunod na to. No. Ang gingharian sa Dios mo tong gahom. Unya kay nadangat man gisugo man na ni Kristo nga ang ilanan niadtong gingharian nga ilang madawat nga maapan kung pinaagi man daw sa Espiritu sa Dios ginapagula ko ang mga yawa nan ang gingharian sa Dios nahidangat na day diha kaninyo. Ang gingharian sa Dios nga mao tong gahom nadawat na ngadtos mga apostol. Unya gipiho ba gyud nga nadawat gyud tos mga apostol. Piho gina brad. Hebreanon 12:28 sa brad. iyang kapitulo 12 ato kining pagbasa. 28. Aron mahibaluan nato nga kadto kung gipagawas kung mandaw niya ang espiritu sa mga yawa ngadto sa lawas mga tao nan ang gingharian di ay nadangat na sa mga tinunan. Sa mga tinunan. Unya gipiyo ba gyud nga ilag yung nadawat akseptado ba gyud sila sa Dios. Ila ba gyud nang giakseptar kanang sultiha sa atong Ginoong Kristo. Matod pa din is 12:28 mga kagalaan og mga kaigsunan inyong patalinghugan nga matod pa niya busa ingon ang mga apostol silas Pablo magpasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog ug tungod ni ana ihalad ta ngadto sa Dios ang pagkahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. Musa kato di ang gingharian sa Dios nga gisgutan nga gisugo ni Kristo ipapangita mo unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ang paagi pinagi sa pagampo may dangat to nga ang ilhanan adto kun gipagadawas man ang espiritu sa mga yawa nga matud pa nga kung pinagi man sa espiritu sa Dios ginapagula ko ang mga yawa matud pa ni ang gingharian. Ang gingharian sa Dios nahidangat na di so, paniabot na giday nila ninyo karon kung kining gingharian na mao pa ni ang panday-pandayon gamitan og mga kabilya kung literal ba o literal ba nganong ingon mas Kristo nga kung gipagula ko man ang espiritu sa mga yawa nan ang gingharian nahidangat na di kaninyo kay tud kay sa atong gisuse sa unang Korinto 4:20 ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas kun dili pinaagi di ay sa gahom ang nakadawat ang 12 ka ang mga apostol nga alang sa unsa ang katayuan sa maong gahom nga ilang nadawat para kana pag-ayo sa mga masakiton mga mahal namo ang magsuon na kana sa basahon sa Lucas sa iyang kapitulo 9 bersikulo 1 nga ilang nadawat akong basahon sa ingon dinhi matod ba dinhi sa atong mabasa sa basahon sa Lucas unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug sa lain pa isubstitute to si ilang gitagan siya gingharian gingharian mo man ang gahom sa to pa gitagan siya gahom ug gingharian ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pagpang-ayo sa mga sakit mo ni purpose sana sa siya ilang panahon ni adtong nadawat nilang gingharian sa Dios nga mao katong gahom mga mahal namo nga mga kaigsunan ang nakadawat kadtong mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo pero brad ang ilhanan ana ang unang nagpakadawat sa gingharian Brad Dines usa may mo idugang Brad Dines pero sa pag-abot gyud sa kutay sa mga panahon no kay siyempre ang panahon di magina mag permanente no mudagan magina siya so mo ni ang pangutana karon Brad Samuel kadtong nadawat sa mga tinunan partikular sa mga apostoles nagpabilin ba to nila o dili baka to
mapunta og lain. Katong gingharian na Bradines Oh. nga nadawat 21 Korinto dito sa mga apostol sa imong pangutana nagpabilin ba wa gyud to magpabilin Brad Dinis kadtong gingharian nga nadawat lang nga mo katong gahom ngano man tungod kay pagakwaon kato og ihatag kato ngadto sa usa ka nasod duna na say nasod nga makadawat ana nga ang nasod nga makadawat na ay mga tao ang buot gipasabot Oh. nga naa ni anang nasura Okay. mauna sab sila mo'y magpakadawat ni anang gingharian nga mao nang gahom sumala sa Kato atong pa, mabasa sa Biblia Katauhan lang gyapon. Masahon ako Bradinis ha Oh. aron nagkatong mga tao nga nagsunod mahuna-huna nila ba nga inaana di ang buti pasabot sa Biblia kung sabihin ni atong pagpangalagad nga nagsunod-sunod ta nagtutuo ta nga wa man dayta maka tuhog ani kay sige tagyam-yam Oh. ang gingharian ipaari na kanang hagbay ra man daing nadangat na ha nya hantod karon sige man lang gyapon pangayo sa gingharian kapag ka Okay, sige makaampo ama na mo, ha, diba? wala man gunin tao sakto nga nagtudlo nila wala Bradines busa wa gid sila sa kahimtang sa pag-uswag sa ilang pagtuo kay nabi ay pag-uswag nasudas kinalang managtubo kamo Oras ha? 20. Kung pag-uswag kamo nas 1.20 atong marong atong manarong wanang Lakbitan nga. lakbitan Bradines atong ginang isa-isa ron kay mamo na importante ha busa baligtas imong putan ha katong gingharian sa Dios nga nadawat sa mga apostol Nga ilang giangkon gyud nga nadawat. nagpadayon ba to nila hangtod nining panahon na kung siyempre, wala na, gira. nagpadayon og hangtod panahon na wala Wala gyud na. samot nang wala gyud kay namatay ng mga apostol Basin nagdonay mo, donay mo puli brad. pero na mga katawhan nga mo ni puli Oo. ha ato man ni ron gyapon tugan nila kining 21:43 abe basahon ta matud pa Mao sa ni. Ang deklarasyon sa tong Ginoong Kristo nga ang 40 ang gingharian dili gyud magpabilin sa iyang mga tinunan. Mateo. 21:43 Mateo 21:41 3. Oh. 21:43 ba rin? Oh, 43. Matud pa din basahon ko. Og midugang si Jesus busa sultihan ko kamo. Diyos Kristo ha. Nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo katong gikuhaan katong gisultihan niya ang mga apostol. Oh. Kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga magahatag og maayong mga bunga. Muna ang istorya. Siya Ang gingharian daw sa Dios pagkakuhaon gikan kaninyo. Dili King James na brad no? Dili King James ang imong O ihatag ngadto sa mga tao nga magahatag og maayong mga bunga. Kung atong masahon ning King James Version Bradines atong giunsana kung giunsana na kay ang makadawat mga tao man nga moy Doon ay mga bunga. Nay Pero mga sa bunga. 21:43 busa sultihan sa King James Version na King James, 50th edition. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuan gikan kaninyo. O ihatag ngadto sa usa ka nasod ang gisgutan nga nagapamunga sa mga bunga niini. Sa ato pa Gisgutan dire nasod man sa King James ang sa Bibliang Katoliko Bradines nagitibayungan sa Protestanteng Eskwela's Biblia nga may imprimatur ka na nga Julio Cardinal Rosales ngingon dire ihatag ngadto sa mga tao. Sa mga tao dito nasod. Usa nasod nga naanian ng mga tao nga naanian ng usa ka nasod na nga maoy makadawat niya nang maong gingharian sa Dios nga sa pagsusi pagsipong nga maunang gahom ang gisgutan Bradines mapunta day og laing nasod sa ba laing katawhan nasad nasod nga ang mga tao man busa mugawas gyud na laing mga tao na pod kay katong gikuan sa panahong Kristiyano nabahin man tos duha Hudiyo og mga hintel ang nasakop
Roma 9:24. Sila to ang gikuan. Unya kay sila may gikuan, unya ihatag mas usa ka nasod. Oh, wa man Unya pabilin. ang nasod nga tagan naaman ay mga tao man abot pasabot. Busa nasod nga na mga tao nga naana ng nasura. Mao na po'y magpakadawat ni anang gingharian sa Dios nga mao ka ng gahom. So muna, Brad, no? Kay Ligon ang oras kayong naman, pagka-istorya, Brad Dinis, no? kinsa kang nasura, Brad, ang Mao bulahan. na ang Atong palaran itugan na na lang. nasod kung kinsa kana kay ang mga apostol na may kapalaran nga ginangatan nila nga may tagna sila nga sila pamutlan sila gahom sa tupa pamutlon ang gangharian sa laktod o substitute to. Gisam. Ang pagputol mo to ang pagkuha. Oron ihatag na sab ngadto sa usa ka nasod nga mga tao ang magpakadawat niya ng maong gahom kay niya. Sa Isayas, kung basahon nato ning Isayas sa iyang kapitulo 10 bersikulo 30, mao man ni ang tagna may tungod sa mga kanang mga katawan. Ha? Katawan sa panahon ni sa Ginoo sa Kristo, no? Matud pas 33. Oh, aniya karon ang Ginoo si Yuba sa mga panon pamutla niya ang mga sanga uban sa gahom nga mga makalilisang dunay putol kay tong mga sanga mo mga tinunan. Mga sambingayon lang na, Brad. Busa Nga, di siya- pamutlon ug gahom ang paagis butol mo tong ihatag kay kwaon to ihatag sa usa ka nasod nga ang nasod nga tagaan mo ng mga tao. Busa na pod sa kanang lain na pod nga mga katawhan Brad Dinis ang magpakadawat. Ha? Dili na katong mga Hudyo ug mga Intel kay mamutoy gikwaan. Kay mamutoy nasakop sa mga sa panahon Kristiyano sa iyang pagpanawag nga matud pa niya Romano Bibo ka to dili kaninyo dili lamang kundi sa mga hintil usab. Ha? Gingo dinhi sa 24 mo na sa Roma. Matud pa nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudyo lamang kundi dili gikan usab sa mga hintil o mga hintil usab. Busa kadto mo to sila gikwaan kadtong mga tinun-an ni Kristo nga gikwaan sa niya ng gahom tud kay gikuha kana og ihatag kana sa usa ka nasod nga mao'y magadawat nga naa ni anang nasura nga mga tao ang buti pasabot. Pero kini mao mga tao nga mo'y nagpakadawat bradinis sa usa ka nasod. Tagadiin man ni sila sa pagpahayag kay ang gisgutan nga mga gikwaan mamuntong Hudyo ug mga Intel. Sa Israel, Mga tinunan dapit sa man na Israel man o Kristo. Jerusalem. Oh. Atla. Tagadiin man ni silang mga tawana o kinsa ni sila nga mo'y kwaan unya sa ginghari mo'y mo unya makadawat sa gingharian sa Dios. Bradines. Oh, okay. Basaha Bradines ang gisgutan diya sa Isayas siyang kapitulo 43 ha? 43:5. Versikulo 5 ug 6 Bradines. Atag ayaw sa nang 5 kay ana sang 5 ug 6 kay aron mapiyo na tong mga ang gikwaa ang makadawat mga lalaki po nagbabae nga naasas niana niya nang nasura nga mo'y magpakadawat niya ng gingharian nga mao ka ng gahom. Palihog ko basa Bradines sa 43 versikulo 5 hantod sa 6. Oh. Ha? So sumala pa din no nga gipahayag sa ni propeta Isaias nga kining pagkuha sa gingharian no ang gikan sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa Israel no mapunta kay ihatag madto ngadto sa usa ka nasod sa tubang nasod nga gisgutan mao kini ang gipasabot kini pero wala pa matugan wa pa specific nga nasod. Specific nga nasod. Gingon lang din Nalagi di pasidaan kung asa ka na nga nasura o si naalay gingon dinhi nga matud pa ayaw kahadlok kay ako ani auban kanimo dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan og tigumon ki ikaw gikan sa kasadpan sa to pa taga silangan kini nga kaliwatan nasod nga gisgutan nga mo'y makadawat anang gingharian nga mo ng gahom. Pero wala pa gini siya eh. Ato nang ipirming silsil sa hunahuna sa gahom pero wala pa gini siya giklaro nga kining silangan mauna gyud na kay namasay mga silangan sa ubang mga nasod pero kung atong kaon ang pahayag
sa Kung unsa nga pagkasilangan. pagkasilangan, din niya mo apply sa James Moffat translation, no? English na maklaro nato ni kining Wala silangan. na, ang atong basahon, ang gibasa nato Brad Dennis, nga gingon nimo nga silangan mo pa mga kaliwatan nga nasa taga silangan o halayong silangan nga mga anak lalaki babae, pero matud pa nimo wala igihatag nga nasod nga kanang Uy, klaro, unsang nasura asang yun. nasura na. Silangan lang, halayong silangan. Pero sa di pa nako nahisgutan, Pero- Brad, no? Adunay pahayag dinhi sa panultihon o proverbio nga relatibo lang gyapon ni sa gingharian ug asang dapita nga gisgutan no silangan mao ni siya ang gitumbok dinhi sa proverbio. Nga matud pa sa proverbio Payag nga. 25:25, Payag ni kanang Solomon Brad Dennis. no. Matud pa niya dinhi. Ingon sa bugnaw nga katubigan murag agilagaray ba alang sa usa ka sa- giihaw nga kalag. Sa mayo na ng balita Brad Dennis, ang dala niya ng mga katauhan nga naa sa halayong silangan. Oh. Ang halayong silangan o sa una Brad Dennis pag twist up. Sige. Kanang Kay kani siya, sa, sa pagpamatuod naman na sa mayong balita naman na Brad O Dennis. mayong balita, nagisgot mo yung mayong balita gyud sa Dili layong pa na layo. mo og kanang lakang ng mga tawana nga kanang mo'y magpakadawat sa gingharian o gahom nga naa sila'y dalang mayong balita ato mangyapon ng matugaan ro Oh, Dennis. sige. No, Pero Dennis, sa nato itugan ato sang susihon nga Oh. asa ni sila nga halayong yuta man halayong silangan sa kinatumyan nga kapit sa yuta Para maklaro kon kining silangan no maklaro gid siya kon unsa asa ba na ni siya. mulutaw ang hatag nga description ba So ang nga ligon ang, yun nga description ang description ining gitawag og silangan. Silangan nga layo. Dadon didto Kaysa ang 5. kaliwatan no. Sumala sa pahayag sa ni James Moffat sa iyang translation matud pa din niya in from the far east from the far east will I bring your offspring kaliwatan. From the far west I will gather you. Sa to pa from the far east naklaro na. is na Oh. far east halayo Far silangan. layo. Ang east silangan sa English, Binasaya silangan. Layong silangan. Sa to pa natugaan sa pahayag sa translation ni James Moffat. Sa to pa layong silangan far east. Karon kun atong atuan Busa mao day na ang lutawan niya ng maong mga katawhan Brad Dennis nga mo'y magpakadawat far east man. niya nang gingarian nga naas usa ka nasod ha Oo, sa na kanasa. ang ilang madawat nga mo sila magpakadawat sa gingarian nga mao nang gahom naas usa ka nasod na sila kundi nga nasod halayong silangan o niya sa kinutunod mo sa yuta na halayong silangan Oo. niya sa silangan sa 5 halayong silangan sa kinatumyang dapit sa yuta mo na ang description nga kung asa na matud pa sa gibasa ni Bradines gingon matud pa ni kanang sa kanang Moffat. James Moffat from the far east daw will I bring your offspring. Pero adunay dugang description na Brad. Ha? Dunay dugang description na sa Isaias lang yapon. Sa 24:15. O, dugang ng lokasyon, O, Bradines. dugang ni siya. Gitumbok nga asa dapit sa halayong silangan nga disgutan nga mo'y mga may kaliwatan na anak lalaki o babae nga mulutaw nga ang paggalutaw na naas halayong silangan sa imong gibasa sa James Moffat ug asa dapit sa halayong silangan doon na po'y dugang gideskripsyon nga naa sa silangan sa mga pulo sa dagat. O, sa mayong balita, Brad, nakadya. Palihog ko pagbasa Bradinis Sa King James sa man ako. sa dinhi sa basaw na 24:15. 24:15 bisan kani King James atong unahon Sige. sa mga pulo sa dagat ang gisgutan dinhi sa silangan sa halayong silangan sa mga pulo sa dagat kun far east ang gitumbok nga lokasyon mga kaigsunan yaw dugang prueba 24:15 busay maya ni Yuba sa silangan bisan pa ang ngalan Yuba ang Diyos sa Israel didto sa mga Pulo sa dagat. Sa naa sa mga pulo Adunay sa dagat. description. Ang dugang description nga naa kanang mga katawan nga lutawan nga mo'y magpakadawat
sa gingharian sa Dios nga mao nang gahom anaa mulutaw kana sa halayong silangan kung paores kinsa kana sila mga anak lalaki o babae nga mulutaw diya sa halayong silangan asa dapit sa mga pulo sa dagat mao ang dugang description sumala sa Biblia. Karon kay ang halayong silangan man ang pagalutawan ang pangutana ko Bradinis. Asa man nga nasod, yatag ba ang paghulagway kay kining Biblia? Yatag mo lang ni nga gitumbok nga gingon nga dunay halayong silangan. Silangan nga layo o halayong silangan nga mao'y lutawan niya ng maong mga katawhan. Pero kinibang gisgutan sa Biblia na batay mabasa nga mao'y palaran nga nasod nga mao'y lutawan niya ng mga katawhan nga gisgutan na as halayong silangan kung pares. O pares, no? Nga mao sila ay magpakadawat sa gingharian sa Dios nga mao nang gahom sumala sa nakasulat sa Biblia. Palihog ko babasa adunay tay sa biblical dugang pruiba. adunay tay Unsa na nga nasod ang gitugan? referensya ni ana no nga kanang gihisgutan nga ang kaliwatan dadon sa Dios ngadto sa silangan o layong silangan of Far East no sumala sa Philippine history o a brief history of the Philippines o brief history A brief history lang ba? by Leandro H. Fernandez page 114 no subaya lang niyo mga kakaisuna no nga matud pa diya in Legazpi's time English man ni siya una in Legazpi's time kay panahon man ng Legazpi panahon pa sa Kachila ni in Legazpi's time Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines ang Manila niya It was the center. and it was the center trade of the Far East klaro nga ang Pilipinas gitawag og Far East pero unsa bagay dugang sumala sa atong ubang mga referensya ako nang matugan no sa aton mo nagsigutan sa una pa pero karon kinalang yun mahisugutan nag-usab aron dunay suportar ang Far East ang silangan ang Pilipinas Far East kadtong nahitabo sa ikadang gubat sa kalibutan no kadtong pagmugna sa underground movement kanang tinago ba panahon sa gira ikadang gubat sa kalibutan underground movement sa mga Amerikano o mga gerilya. Gitawag to siya og Yusafe. So, tanaw na to unsay kahulugan sa anang mga letra nga Yusafe. Ang Yu, mo na siya gipasabot United States Armed ang Dokaip Forces of the Far East. Klaro ang Pilipinas. Gawas kaya nang yung sa Fibra Dines. Napade sa imo. Napagibaligong pruiba. Sige, Brad. Sa ining Asia of the Philippines by Horacio de la Costa, Brad Dines. Na pahina o page 169. Dugang pruiba, nga ligong pruiba nga kining Pilipinas. Mo gini palaran nga nasod, nga gitumbok, na din ang mga kaliwatan, mga anak lalaki, nga sila sa layong silangan kung pares dinis Pilipinas kana sila ang nagpakadawat sa gingharian o gahom sumala sa atong nabasa sa Biblia. So adunay dugang lang gyapong referensya no matud pa din sa page 169 sulalat ni Horacio de Acosta sinulat ni Horacio de la Costa matud pa din it cannot be without significance that the country which stands almost at the geographical center of the Far East. No. Klaro na, Far East, no? The Philippines, natugan, should also be that in which Christianity has taken the deepest root. The deepest root. Ato pa, mo ni siya, Christianity. Kay kinsa may nag-introduce sa ato sa Christianity ang mga katsila. Mo naghisgutan niya in Legazpi's time, panahon Legazpi nga katsila. Muna nga nag-quinsay na sa A Brief History of the Philippines, Brad Dines, sumala sa Biblia mo sa piho na. Nga kining nasura mao ang palaran nga nasod, nga maoy nagpakadawat sa gingharian nga mao kanang gahom na dinhi
niining nasura mga mahal namo nga mga kaigsunan. Karon kay naaman din niya, napiho naman nining nasura sa Pilipinas. Ang pangutana, mao ni Bradinis, kung muhimo man ang ug pagpamatuod kining mga tawhana o gawas sa di pa di ay Bradinis kay ang atong gingos gutan kanina naaman sa silangan sa mga pulo sa dagat, di ba? Atong gibasa man ang 24:15 sa Oh. Isayas. Aron pagpiho niya na nga wa gid ta masayop, atong puribahan Bradinis. Kanang pulo sa mga dagat. Nga kining Pilipinas, pulo ba pulis dagat? Oo. Sa sumala sa mga history, mga kaigsunan, Bradinis. Oh. Sumapas Philippine history nga matud pa sa atong mabasa sa Philippine history by Gregorio Ipsaidi ba ni? Ha? Nga matud pa din the Philippines daw consists of 7,107 islands. Oh. It is the largest archipelago of group of islands. Oh, mo na siya. Muna ang piho nga kining Pilipinas na ginis mga gisakupan is mga city mail og Mo na gisgutan. Sinto City ka mga isla. Busa wala masayop ang among gipamatudan nga ang gisgutan diya sa mga sa halayong silangan sa mga pulo sa dagat. No. Walang gibutag pila ka island. Wala Gibutang lang gibutang isgutan. describe sa Pulo Biblia, lang. pero pulo sa Pulo dagat. lang. Aron pagpiho nga kining Pilipinas, naagi ni mga pulo sa dagat nga daghan. Oh, gipiho na to. Philippine story, City Mail og Sinto City. Oh, karon ang pangutana naman. Kung muhimo kanang mong mga katawan Bradinis sa pagpamatuod, nga niya, ani natas pagwali. Oh, pagwali na. Kung muhimo sila sa pagwali sa pagmatod kanang mga katawhan nga naa lugar mo ay nagpakadawat sa kinggarian nga naas usa ka nasod. Nasod man ang nakadawat, mga tao nas nasod. Muhimo sila pagpamatod sa pagwali. Ang wali nga ilang dadon Bradinis, wali ba sa atong Ginoong Hesukristo? Na itong pangutana. Oh, tungod sa oras no, ako lang sa iklaro nga kadtong unang panahon sa atong Ginoong Kristo, mao kadto ang wali sa maing balita may tungod ni Kristo. Pero kay lagi kay hatag man sa usa ka nasod ang gingharian, siyempre mapunta sa lain. So ang pagwali dili na sa may tungod sa atong Ginoong Kristo, kundi pinagi na sa wali sa Espiritu Santo, diin adunay propesya kaniadto pa sa panahon sa to pa dili day wali may to sa tong Ginoong Hesukristo Bradinis ang dadon ni anang mga tao nga naa sa halayong silangan nga naman. Tud kay ang wali kang Kristo kun imo gunang basahon Bradinis aron dili sila ma kanang maataw-ataw ba paliw kung pagbasa Bradinis sa unang Korinto sayang kapitulo 13 kapitulo 13 Bradinis kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 10 sa Bibliang Katoliko. Isa ikadang Korinto nin mabasahon na. Unang Korinto Bradinis. Ayaw nang ikadang Korinto. Unang Korinto 10 13 9 og 10 sa Biblia nga Katoliko. Ha? Kaning mao ka na siya ang ipasabot diha nga muna nga ang pagputol na bali sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo sa laktod nga pagasulti. Muna resultat nganong nga kanang mao mga katawan unya sa ilang pagpamatuod ngano nga dili man Kristo ilang dadto tud kay naa man gibasihan ta Bradinis. Okay, basahan ko lang na aron ta madali kay tingeres. Matod pa diha sa unang kurat. Unang Korinto 13 kapitulo 9 bersikulo 9 no, matod pa. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit. Maingon ang atong pagpanghimog propesya sa to pa. Dili day hingpit ang ilang gihimong ang ilang nangkon nga kahibalo. Apan kon ang hingpit muabot na nan kadtong dili hingpit igahiklin sa to pa di na magamit ihikli naman sa to pa dunay hingpit nga paabuton pero kanang hingpit sa dugang pahig ni Apostol Pablo sa maing balita Biblia na diha sa
nga matod pa nila doon na sila kaalam og dinasig nga mga mensahe Oo. nga gitugan nga dili hingpit. O sa maing balita Biblia mo na, pero Kung sa sa unahin kaning mensahe nga dili hingpit nila matod pa sa Roma 10:17 Bradines, kung atong ipadayon giingon din busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Busa kadto di ang mensahe nga giingon nila nga doon na sila mga dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit unya kay dili hingpit nga mawala ka na pag-abot sa hingpit ang buot gipasabot sa mensahe mao daytong mensahe nga Kristohanon nga matud pa ang pagtuloy kan sa pamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. o pero Wali gipadayon di ay kang Kristo ang gisgutan ato nila nga dili kadto mao pa ang kahingpitan Oh, di- mawala padto pag-abot sa hingpit Pero- nga mensahe. Pero ang iba magpabilin sa ang tao nga giingon nila nga dili hingpit ka ng mensahe. dili gyud ang pabilinan Dili ka Brad na kay matod pa angay sa dugang pabilinan. pahayag ni Apostol Pablo sa Hebrano 6:1 matod pa diya sa maing balita Biblia matod pa niya busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan o dili kita magpabilin sa unang angang sa mensaheng Kristohanon sa ato pa dili Sa day pabilinan ay angay pabilinan. o dili pabilinan mga pero kaigsunan. mao na to ang translation sa English ba og mo coincide ba siya sa English no sa United sa Christian Bible lang yapon matod pa dia let us therefore let us live the elementary teaching about Christ o kana bisag dia lang pabiyaan gyud isa sa ato pa kay pabiyaan man Mga malaman asa man naman. punta Tungod kay dili pa na mao ang kahingpitan nga mensahe uwali mga malnamo nga magson. So, ano Busa kayo, sa among wali? panahon, sa among pagpamatod, wala kami magdala ni anang mensahe kay gitug-an na nila mga original nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga dili man na madili pa na mo ang kahingpitan kay dili pa na kahingpitan nga mensahe wali mawala ka na pagabot sa hingpit ug dili pod kang yuba kay matud pa sa Jeremias 31:34 dili na hisgutan ug dili na itudlo pa ang iyang ngalan busa kung unsa na nga wali ang dadon mulutaw niya nang naas usa ka nasod nga dili sa layong silangan matuman mao nang wali na sa maayong balita sa Espiritu Santo mga kaigsunan O nga nga. gipakasama ka na Bradinis matod pas proverbio sa imong gisgutan kanya 25-25 Oo, gipakasama. O, gipasama ka matod pa, nagbugnaw ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga Kalag. kakalag mao man ang maayong balita sa halayong yuta di klaro sama di ay sa Far- mga far is halayo nga yuta nga kung unsa nga balita nga mulutaw Oh. matod pas unang Pedro 1:12 balita na Sa Espiritu Santo. Espiritu O, Santo nga matod pa diha nga brad kung nining basahon ko atong aron panahon. pinapos no o kanila gipadayag nga dila silang kagulingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga Ano ang pinadala gikan Espiritu sa Santo man ang balita nga dadon tungod kay mo nay sugo nga anha ay patubo ipaiuswag ang tao diha sa ilang pagpangalagad Judas sa iyang kapitulo 1 versikulo 20 mga mahal namo nga mga kaigsunan nga kinanglan mo uswag ka kay matud pa apan kamo mga hinugmo kinanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo mo na ang angay ang tao anak mo uswag itubo ka diha sa pagtulunan sa Espiritu Santo tuod kay ang Espiritu Santo mao kanay nagdala sa kaluwasan nining aton panahon karon mga kaigsunan sumala pa sa mabasa nato sa Passion Translation ha matud pa sa ato mabasa sa Passion Translation another Savior Savior the Holy Spirit of truth Espiritu Santo busa mo kana ang importante nga naa ka Espiritu Santo makapahiluna kay mo kanay makahatag kanini mo kaluwasan nining atong panahon karon nga nagtudlo sa gingarian sa Dios nga pagkatuman niya na maunang gahom sa maayong balita sa pagpangayo ang usa lugar nga hinungdan pagpaayo sa tanang mga sakit o balatian sa tao muna naadinhi ang mga ilanan busa napupos naman usab ang among oras nindot punta kayong
isulti. Taas pa kayo ni og kanang Taas pa sagkuan mga mahal namo nga makaigsoon Kaya pero wa gyud masangko. Sunod, maghisgot ang Espiritu Sangalan na Santo. lang sa sa among magtutudlo Divine Master Tomas Dionis Jr. manginaot usab kami nga nakatag kami og lamdag ngadto sa inyong tagsatagsa ka mga kaisipan aron siya na makasabot kamo og makadawat kamo og magpasakop kamo dinis pagtulon ang PBCM sa dili pa ulahi ang tanan kay matubang kita sa ikatulong gubat sa kalibutan. Musas tama na ko dinhi. Sa ngalan sa magtutulo Divine Master Tomas Dionis Jr. og kini inyong alagad sa kinginan si Brother Samuel Montemayor ug sa ngalan usab sa akong kauban nga Mao na evangelista. ni mausab ni Brother Dennis Gonzales nga sa kanonayon no kinahanglan gyud nga magapatilinghog ang tao. Salamat na lang nining kahaponon karon.